Tay bahaw diri ba nga. Dapat tay bahaw diri ba gipatong sa uwan. Gipatong sa tabon sa kaldero. Siyempre nanam na sa probinsya. Moy lami niya ba isugba ba? Tay baga lalaw. Ato na isugba na lami isugba. Hindi kini isugba mapar. Oh wow. Lami kini isugba mapar. Labi na kaning laman loob niya. Handa ay diskarte yan mga par. Kawa. Ato rin si ipatong na to sa nagbaga. May lamig kayo mga par. Presko kayo ba? Di pareha nang mapalit ato doon sa merkado nga mahos na kayo. Ano rin? Presko pa kita pa iga ano ni kita pa iga ihaw. Yang sobra ni mga par ato ni kaldereta. Namin sa kaldereta. O diara ang finished product. Mauna ni atong finished product mga par. Atay batikon nagituhog og kanang stick nagisugba. Ato ning kanon kay mamahaw sa ta. Nya plus patis og kanang suka nya anay sili o kanang limonsito. Ito ning chapo ning lawas nga ya. Atong gisugba. Para dali ra. Ana ra man. Ang dilawan. Lami gid. May nani maparisugba. Las ayam gini siya ng ano kanang latan mo ni alam ni isugba niya barbecue. Akong sili nga kanang nabuyo. Ato api ko sa nawa man. Ipunit dito. Nami igid. May crispy pud gayo. Murag ko ano kanang crispy pata ay lami pa sa kuani ni kuan ni Almoralde na yung king pata ba. King pata ni Almoralde nga tabang man kayo. May lami yang king pata. Kani tuwaw. Kani may lami. Ato usban. Di lami kayo. Nalalingsing na. Da pagida pa na. Namaw na ni mapar. Atong finished product ang lawas nga gisugba nya laman loob. Presko kayo. Kay kita pa may ga ihaw ani. Nya plus kanang sasawan sakto kay sa kahang. Tay bahaw diri ba nga. Dapat tay bahaw diri ba gipatong sa uwan. Gipatong sa tabon sa kaldero. Siyempre nanam na sa probinsya. Ya. Ya. Ya mga undang. Ya ma. Bay. Alas 5 pa na sa magkalong. Ang nagbalik. Bay. Lami ani. Init pa kayo ba? Kasi lami ini mapar. Butang sa ubos ang tadaran. Magamit pa na. Nah, atak na mga ta. Ano? Ay, kare baho ko ah. Tiya. Nadoy. Sa sawa na ri. Tiya, natara tiya ay. Kaya lang baho ko ah. Dali na rin. Ang kainit bitaw ang kanuna po. Kuan. Naman to luwag dito. Dali na ba? Yan ang kain.
ni. Mo lami ini yabay na isugba ba. Hindi may isog bago tayo magkakaano. Agro sa kambok. Ngayon mo kuning manuka kaya. Among bintana sa kanawa. Gapo, ya. Mga una pa. Hindi. Ang hangin dapat ya, okay ra? Okay ra, hangul sili man. Si Victor day. Tuwa lagi to dito. Maghatod ni Dos Pico. Na ko balik dito. Tumari ka, kikibaw ka, tumari ka. Dali na ako ni Gali. Ito yung ko na tamahaw. Lugba man. Wa gid bago gito gipulan ang lihong kay Nabawi man handle ako ni. nadunot man kay biyaan ra man ako diya pagtanom na ko ng sili. Yawa ka ano ba? Mong biyaan di kuha to atong matura. Oy basig dunay na masura din himon wa gid pa bantay. Tipo. Ay sunod guna, patay na gila. Mahal bang iguna, siminto. Yawa mading. Awi Min mading ba? Biyahe. Bubo ane. Oh. Mo ni awas na kay puno onday kayo. Pati pula kada buntag na mag-awas. Ah. Oh, tara man bay. Napada ato bay. Daday. Layan mo na. Brason ta ko niya. Man ko plasong eh. Meron kainit kayo. Mahal ni ko bras. Mo ni mga parang tuba nga among nakuha diri. Kaya nga sa akong loyo. Mo ni ang gi amo ang sanggutan diri sa probinsya. Nya, kani tuba ang mga pa. Kanang wala pa ni tungog. Mo nang puti pa siya. Nya. Tamis gaya ni ato ning ato ang tilawan. Kung usa ka tamis ang tuba. Kanang tuba ba nga wala pa itungog. Bisag ko yung akong hitan. Nya. Ganit na kaog. Puti nang sansana na kay kanang ako maginang ako nang Magdakag dito. sakyan ako nang Tamis kay mga pa mura kanang may kamay ba. ugot mi ba nako magakos. Tut saon na kugog di na magkaog. Mangita ako ganang buntod-buntod. Apa ang luyo mo pare kana. Puro na mga puro bugpo ra kay na mga paro. Di kanina lubi dia.